Padulong ko magpagaling mga kaidol og mais. Oh. Ay pagaling na ko ni sa makina mga kaidol. O ako nang gilokdo dire. Kay ato ra ni ikarga mga kaidol dito sa kalsada. Ikarga ra ni og motor. Oh. So duha ni katunga-tunga mga kaidol. Duha ni kasako ang usa. Tuwa sa akong manghod. So grabe ka init mga kaidol. Oh, ang oras karon kay 1:14. Grabe ka init sa adlaw. Oh, paningot na ko diri sa ugod mga kaidol kay medyo distansya kay may kalsada diri layo. Oh. Kinahanglan pa nga amo ang Ilokdo, amo ang Pasanon, ang Galalingon padung dito sa kalsada. So wala ko ganiya nakasayo mga kaidol og pagaling kinabisi ko kaganina kay naay nagpanday sa kong balay manggod. O na nga karon ako nakalugar. Oh. So, grabe ka init.